Maayong adlaw ka tawhan ka balo magbinisaya. So karong adlaw akong nakwi ka mang ipahit sa inyo ha og pasensyahi ko ninyo na talagsa ko pa kahimo og video karon nga mga panahon katong ga sani. Ga tan-aw sa akong mga video bago lang ko nanganak. Tapos unsa ni dako di akong pagpasalamat sa mga tao nga nagampo sa akong pagpanganak. Unya, usay kakapuyan ako maghimog video pero aning ni Agi ang mga hinungdan sa itong mga gapangtanaw sa akong video, ako nang na-answer ni yung sa mga rason nga nung sa hinungdan nagsugod ko himog video o nga nung gahimog kong video. So, aning pila ka, aning nga mga panahon, gasumbalikan ko sa mga rason nga nung gahimo ko og video. So kakapuyan na unta ko pero tungod sa mga rason nga nagsugod ko gihimo og video mahinungdan nga na ako karon gahimo og video. So unsa ni gikan aning panahon na hangtod sa mga sunod nga video nga akong himuon mga kabahin sa akong mga pamalandong. So sige ko og ampo unsa gyud mga butang nga gusto sa labang kagahom nga akong ialagad sa iyaha. Og sa akong pag unsa ni panglantaw-lantaw sa akong kaugalingon kung yung ko og kining magserbisyo gamit akong kusog. Dili ko inana ka kahimsog ka kusog nga makatabang ko pinagis akong kamot. Kung sa kusang mata medyo halap-halap gamay. Kung moingon sa daog kwarta, siguro mga tights ra among mahatag kay ang amo ang pinansyal nga intag mga panalangin igo-igo ra pud sa among panginahanglanon. Adto moingon ko kung hiskutan nato ang kusog, makaingon ko nga ang akong kusog ang atong labang pagahom. Pero makaingon ko nga ang nasa ko ang kusog nga gihatag igo lang pud nga akong maserbisyoan akong pamilya. So ang akong nakit-an nga mas maintag naagid ko ikaalaga di sa akong tingog o kini akong utok nga mintag nga ga-function siya. O mo'y akong pwede maikaalagad sa iya ha. Then, mangita lang kong panahon, kamay nga panahon din, makaservisi ko sa anak nga punto. So, ang sani. Adtong kapistahan sa tinapay nga walay libadura, para na isa katong dili ga gatuman ani nga mga tulumanon. Kini nga mga tulumanon nga among gasubayon makita ni tanan sa Leviticus 23 ug para sa amua unsa na siya kanang pito diha ka tulumanon nga giskutan mo na siya ay perpektong plano sa atong labang kagahom sa atong kalawasan. So ako lang hisgutan karon kay malakbitan siya sa akong paghisgot karong adlaw ang tulo sa pito. O kana ang kapistahan sa Passover, Pesach sa Hebrew, ang binisayaan nga diretso is Pasko, paglabay mo na siya ang giagian. Kung balikan nato ang istorya na sa Genesis o Exodus, Exodus, pasensya. Makitaan diha mo ng panahon nga gikuha ang mga Israelita gikan sa Ehipto o nag-ihaw sila og karnero, bitaw nga sa Ingles og Passover lamb, gibutang lagdugo ang ilang putahan. Kaya haron dili mamatay ang ilang mga kinamagulangan nga anak. Unya, ang pag-abot sa Leviticus 23, gihisgutan ang mga Israelita, giignan ang si Moses, sa labagaho, paignan ang mga Israelita nga, tumano nang at lumanon, hangtod sa katapusan. Hangtod sa walay katapusan. Unya, unsa ni, silibrahon na siya gamit ang kining kalendaryo nga gasubay sa tuyok sa bulan sa ika-14 nga subang sa una nga bulan nga gitawag og ngalan nga Abib nga kalabanan na siya mo tunong sa kalendaryo nga atong gigamit karon nga kana siya gikan sa mga Romano sa naa sa kalabanan Marso panahon Abril maupod na siyang mga panahuna nga gasilibrar ang mga Romano Katoliko sa ilahang pagkamatay sa itong manuluwas. Kalaban anak-anak ng mga panahon. Dayon sunod anak nga kapistahan is ang katawag og tinapay nga walay libadura.
So kung atong lantawon ang kining Passover, Pasko, pagkamatay sa manlulu, sa gaihaw gaprepara og kanang kanero nga ihaw nga nagsimbolo sa atong manluwas, gisimbolohan na siya sa kamatayan sa atong manluwas. Dahil human ana mo sunod ang kapistahan sa tinapalay nga walay libadura sulod sa pito kaadlaw. So kung atong lantawon, pito, ang pasabot sa pito is kompleto siya. So ang mingon ng tagtinapay nga walay libadura, ang libadura ka simbolo og sala. Dayon kung mingon ta og tinapay gipan siya sa harina, ang harina puti. Ang pino. So mukaon ta tapa kabahin na himo nato siyang kabahin sa atong kinabuhi ato siyang kinabuhion nga sama sa kinabuhi sa atong manuluwas. Bali murag musunod ta sa iyang footsteps, sa iyang mga lakang nga siya nagkinabuhi sa kinabuhi nga putli. Gisimbol sa puti nga harina, dayon pino nga kinabuhi, kanang sabana kanang kumbaga pa i-digest na tong atong mga tunan nga siguro nga punto tungod sa kanang ginitong ang harina galingon man siya, so pino siya. Dayon walay libadura sa tupa, walay sala, maningkamot ta nga makinabuhi ta nga walay sala. Okay, dayon sunod ana mag-ihap ug 50 ka adlaw musulod dayon ang kapistahan sa tawag sa Hebrew og Shavuot, ang Passover di ay or Pasko, ang Hebrew ana is Pesach. Dayon musunod ang Feast of Unleavened Bread or kapistahan sa tinapay nga walay libadura, dayon musunod ang kapistahan sa tawag siya sa Hebrew og Shavuot, gikan sa pulong nga Shiva, 7, din musulod po diha ang pulong nga Shavua, nga Hebrew sa simana. So kung plural, daghan nga simana, kapituman ka simana ang ihapon Shavuot. So, ihap ta og 50 kaadlaw. So, ang 50 kaadlaw, kung atong lantaw ng iyahang simbuluan na iyahang kahulugan, 50 kagawasan. Manganong kayon ko ang 50 nagsimbolo og kagawasan tungod sa Leviticus 26, kung wala ko na sa validate, wala na ko ni na-mention sa akong English nga video. Mag-celebrar ka og Jubilee Year, Jubilee sa Hebrew, ang tuig sa kagawasan, pag-abot og ika-50 nga tuig. Sa ato pa ang 50 nga numero may kalabutan siya sa kagawasan. Kahibulungan kay sulod sa 50 kung isakto ang pag-ihap, 50 katuig nag ang United States na kinabuhi nga ilang legal ang abortion. O sa ika-50 katuig, kalit lang ilang gideklara nga illegal ang abortion. So, praise siya anak nga move sa Supreme Court sa United States. So, balik ta. So, gikan sa mag-ihap ka ta og 50 day musulod din ta sa gitawag og kapistahan nga Shavuot. Ang direkta nga hubad sa English Feast of Weeks, so ato pa kapistahan sa semana, pero ang lain niya nga termino ang ginagamit ana nga kapistahan gitawag po na siya Feast of Harvest or kapistahan sa pag-ani. Dayon unsa ni naay magka nagkandalain-lain nga pag-ihap kanus ang magsugod og ihap ang 50 ka adlaw. Kay gitawag po nun sa uban o counting of umor. Pero ang tinud kay ihapon isang adlaw dili ang umor. Ang umor is measurement sa barley, okay? Or measurement ang umor, okay? Dara pa lang kung sa English, okay? Padayon ta. So, naay mga uban nga gaihaps diha sa amuas, diha sa tuwa sa Pilipinas. Ako na hinumduman musugod og ihap sa 50 ka adlaw, kay ang giingon diya sa Leviticus 23, magsugod ka og ihap sa imong 50 ka adlaw, magpito ka Shabbat, then pagkaugma ika 50, so pito ka pito, 49, pagkaugma ika 50, mao ang kapistahan sa Shavuot, kapistahan sa pag-ani o kapistahan sa mga simana. So, diya sa Pilipinas, ang pag-ihap, ang gakonsiderahon nga pagkaugma sa adlaw ang ipapahulay Shabbat is ang Shabbat, ang Sabado nga pinakauna nga Sabado human sa kapistahan sa tinapay nga libadura. Ang rason kay kuno
ang kining tulo ka kapistahan ang anliben ang tinap kapistahan sa tinapay nga walay libadura, ang kapistahan sa simana, ang kapistahan sa mga payag, mo na siya ito pilgrimage mo, mo biyahe ka anak nga kapistahan mo. At kung naa ka sa Israel atong panahuna, sa naapang wala pa natibulag ang mga Israelita, naa pa sila tanan sa yuta sa Israel, mo biyahe sila kung aha man sila na nahimutang sa gitawag o Jerusalem, Jerusalem ang litok sa uban, na siya nabahina siya sa tribo ni Benjamin. Okay, dahil sumutra, mubiyahe sila dito. Dayon, unsa ni? So, ang ilang rason is wala ang ilahang uma sa Jerusalem. So, kinasa muuli pa sa ilahang lugar haron mag-ani. Okay, ang punto ana is dili ka makakaon sa imuhang tanong kung sa imong pasensya nakalimot ko pangita sa hubad sa grains. Pasensya gid kay Google Translate na lang diha. Dili ka makakaon sa kung sa imong ani dili ka makaani kung dili ka maka worship offering pasalamat na siya. Ang mga talaan di ga practice ana nga kultura nga pasalamatan sa ang ani ay kamukaon. So inikahuman daw sa Shabbat pagkaugma magpasalamat ka magbali una nga ani magkuha ka og gamay nga sa imong ani then imo siyang ipasalamatan ay ka makaani. So ang pagsugod sa ihap nagkalain-lain. So naay uban sa akong nagkaingon pero meron mga Shabbat pag-uli na human sa kapistahan sa tinapay nga walay libadura. Diri sa United States ang mga kaigsuunan sa pagtuo tungod sa ayha pa ko nina dunggan ani nga panahon. Natingala lang ko ngano sila musugod sa Shabbat nga naa sulod sa kapistahan sa Unleavened Bread. Ug nasayra na ko nga ang rason di ay tungod sa Joshua 5:10 or 11 palikog susi nga nag-ingon diha pagkaugma sa kapistahan sa Passover nagkaon sila sa ani sa yuta sa saad na kung atong balikan ang Leviticus 23 giingon diha nga dili ka makakaon kung dili ka makapasalamat. Dayon ang rason sa uban old grains daw siya karaan siya nga mga tanom ang ilang gikaon pagabot nila diha. Pero dili ta makaingon nga karaan na siya nga tanom tungod sa pulo nga nasa English parch. Kay ang parch isa ka proseso sa pagprepara sa usa ka pagkaon nga kuhaon nimo ang kining moist kining wala sa nako na Google Translate ang moist. Pareho bitaw sa mais kung di ba na ay mais nga sa dili pa mugulang gid ang mais kanang tila ubunon siya in ana nga state in ana nga panahon sa grains na apud ang grains na apud in ana nga state nga makaon na siya pero dili pa siya kanang ugana. So kung magparts ka kana nga estado sa grain grains wow ko sa bisaya sa grains so kana nga estado kung paga pa sa mais tila ubunon siya nga panahon imuha siyang ugahon kuhaon nimo ang moist pinaagi sa sanlagon bitaw siya so sanlagon siya or makuha ang moisture kanang wa na sad ko kabalo sa bisaya sa moisture so kuhaon na siya dayon galingon day na siya ingon pa sa akong papa sa undog galingon na siya di mo pinipig mo na siya og cake so mo na siya ang rason nga dili ta kaingon nga kanang nasa Joshua 5:11 nga karaan na siya nga ani bag-o na siya nga ani tungod sa pulong di nga parts. Okay, so hope na sabtan ang parts. So kaya diri sa United States mo na ilang rason nga ang kanang pinakauna nga Shabbat, Sabado sa kapistahan sa Unleavened Bread, maoy ilang ginarecognize na kanang pagkaugmaan na mo sila'y mag-ani o magsugod sila o ihap sa 50 ka-adop, ayha sila mo silibrar sa kapistahan sa Shavuot or kapistahan sa Simana o sa pag-ani. Dayon, aning Unleavened Bread, ingon si Elder Duane nga kay ani man harvest man ang isa katawag sa kining Feast of Shavuot kapistahan sa mga simana o kapistahan sa ani mangandam ta nga maani ta so kining 50 ka adlaw igahin nato para i-forge out kuhaon nato murag
mamalandong takuhaon nato ang mga rason nga pwede nga dili ta maani sa panahon na unay siting ani. Now, unsa ni? Kung atong kahinumduman sa gitawag na o kining bag-ong pakigsaad ng mga nga kasulatan, atong mahinumduman diha nga naay mga sambingay diha nga naghisgot aning duha ka kalalaki nga naa sila sa uma, ang isa gikuha, ang isa gibiling. Dayon, naay ang panahon lang nga moadto sa uma ang mga lalaki, kanang panahon sa pag-andam sa uma, pagtanom o pag-ani. Dayon, harun masabtan kung kanos agina nga panahon, gidugangan o isa kasambingay, o kanang siya ng mga sambingay nag may kalabutan sa paglibalik sa atong manuluwas ang hari sa mga hari. Dayon, gidugangan og isa kasampingay kabahin sa duha ka babae nga naggaling sila. Sa ato pa, klaro, mas gipabugatan nga kana nga panahuna, panahon sa tingani. Unya sa ako nang gikaingon, ang kapistahan sa Shavuot, ang kapistahan sa simana, gitawag po og kapistahan sa pag-ani. Kay anang panahuna mo na panahon sa pag-ani sa, kanyang gitawag sa English og with, o wala na sa ko nang kagugol translate ko sa with. Ah, okay. Basi ako mag-Google Translate after human ani nga video din ako orang isgutan sunod-sunod nga video, okay? So, padayon ta. So, ang pagbalik sa labong gahom, daw magkakita na to nga panahon sa kapistahan sa Shavuot, okay? Sa ting ani. Dayon, unsa ni? Kung ting ani na ay duha kabutang atong timanan, na isa kasambingay diha nga nagisgut nga nagtanom sila, dayon nitubo ang mga tanom nga ilang gitanom, natingala sila, oops, nagtanom man ta og pagtaguwit, ngano man nga naay may mga sagbot. Dayon niingon ang ilahang among, ang atong kaaway nagsabwag diha og sagbot, yung sa ato ba ning pangibuton ang mga sagbot, yung siya ayaw, kulatan ninyo ang ting ani. Kung ting ani na unya, ibutan ninyo ang sagbot, then isunuga siya, okay. So natay lang taon diha. So duha ang gaanihon. Na gaanihon para isugba sa kalayo. Na anihon para iyang tigumon sa iyahang buos ba ang barn. So sa amua, sa kunahinom naman sa akong tatay, na may buos. Na siya buos nga kanang pag mag-harvest na sa una o mais, ibutang sa buos. Sa ambot sa kahit tawagan na sa inyo kanang itong tigumanan sa mga inani. So, duha muna atong bantayan ko. Ahata mabilong sa pag-ani na puhon para bata sa ibutang isunog sa kalayo o para bata sa iyahang giharian. So, guna-una ko nga kaingon man si Elder Dwayne nga mamalandong kwaon ang mga rason nga dito makasulod sa giharian. So, nagsugod-sugod ko kung nga maghimo ko og mga pamalandong gikan atong panahon na din. Kahuna-huna din kung nga maunay akong i-servisyo sa loob, akong i-share ang ako ang mga reflections, meditations, and lessons learned. So, ako nang gitawag sa English of reflections, meditations, and lessons learned in short form, RML. So, muna yung mga butang akong i-alagad gikan karon hangtod buhi pa ko. Okay. So, unsa ni? Atong kapistahan sa akong sugudan, akong una nga RML, akong una nga pamalandong. Kapistahan sa tinapay nga walay libadora na ami sa Shalom Assembly. Unsa ni? Lisod akong gagian, mayunta. Kay, gikan ko ng anak. Unya, unsa ni? So, pa ko nang anak, abin ako maging sayon lang ang tanan kay ang ako kasing gimanghoran, si Zephaniah, kanang magingong ko akong great helper. Dali kay siya suguon, dali kay siya matabang, matinabangon kay nga bata. Wala ako kadahong masad yung mga anak na ko, kalit lang nibaliktad ang tanan. Ang akong dali kay suguon, nahimo ng gahit na kay ulo, dayon, pabadlong taman sa ginhawa. Galisod siya og adjust sa sitwasyon nga sa wala pa si Yoshia, kanang ang atensyon na sa ihatanan din, sa kalit lang rag na bahin ang atensyon din, mas ang atensyon mas na kang Yoshia, kaya mas baby man si Yoshia. So galisod siya og dawat, kahinumdum ko isa kahigayon. Niboto jud ko kay Biyernes, ting prepare para sa Shabbat, niya siyempre manghinglo pa sa balay, magluto, tanan-tanan.
himuon mo sa Biyernes. Unya, nag-homeschool man pud ko, so nag-plus cards ko sa iya ha. Then, nikalit ni hilak si Yoshia sa lain ng kwarto o siyang gibiyaan sa mga plus cards. Pagbalik na ako, niabot na iyahang daddy, ingon siya nga, nag-poop daw siya, nalibang siya. Pero tingala, may wala may poop sa iyahang yung paddy, yung libanganan. Ah, ka ang iyang poop. Unya, nakaunahon ako, hipuson ako ang mga plus cards. Ugsa dihang, nagsugod ako pamunit sa mga plus cards. Dito na ako na-discoverhan ng iyang poop, iyang giyabo sa iyahang plus cards. Oh my, dili lalim. Unya, daghan pa mga pabadong yung kakahimuon. Ni atong kapisan sa tinapay ng wala libadora dito mi sa Shalom Assembly. Di siya gusto gatulog, so siya kasi gilaag-laag. Alas 11 na masulog din siya. Siya kay kapoy na kaayo ay pagkatulog o patulog sa bata kay magparisyo po. Iyan rin po kawon, inigsulod na niya. Niabot pa gina ang time na nagsakit akong bana. So ako wala pa hilot gikan sa pagpanganak ng hilot na ko sa iya kay kung di po na ako siya hiloton kung magparayo niya ang sakit ang saon lang mo pag-uli o sa paghipos nga na may mga bugat ng mga karga. So yeah, pait kayo. Pero unsa ni dako akong pasalamat kay taliwala sa kalisod nga akong gasagubangon. He never fail. Wala ko niya gipakyas nga taga-agkusog sa matag-adlaw nga akong magamit. Unya, gihimo ko niyang saksi sa iyang kagawasan, dako nga kaluwasan niyang yatag sa kogyan sa akong pagpanganak, dayon nakasaksi ko sa iyang dako nga gugma o kayang kaluoy o iyahang kanang kaluoy nga walay katapusan, tatawag pa sa English of loving commitment that endures forever. Dayon iyahang faithfulness, iyang pagkamati manumanan, kaya maka, kung sa'yo kung mamalandong bito ko makauna-una ako nga, kung simba ko ka na matay akong anak na si Yoshia, unsa kay naong akong ikatubang sa mga tao, sa mga midwife nga, kada matubang na ako sila, mayingon ako nga, ang labang kagahom, gahim o milagro. So, dako kaya akong pasalamat nga. Naging matinumanon siya sa mga butang, yung butang sa akong hunang-hunang nga akong dituuhan. Unya, kung akong kahinumduman, grabe kay imposible ang hitabo kay suhi ba nga bata akong gi-anak na ko siya nga natural lang. Dayon, iya pag gibulibud pag yun ang iyahang pusod sa iyang liog na nahikog siya sa iyahang cord, sa iyang pusod. Unya na, nasangit pag yun siya kaduha, nasangit na tuok siya niya. Wala na siya ginahawan niya sa hospital. Tapos, unsa ni, daghan na giingon nga ma-abnormal siya kay nawad ang siya oxygen na doubt iyang utok niya. Kay bulungan kay nga pag MRI iyang utok wala gyud daot masing gamay, so grabe ka maayong labang kagahom. So isa dai sa akong pamalandong atong mga panahon nga pait na kay akong gigian nakamata ko isa ka buntag sa pulong sa labang kagahom nga teacher siya, magtutudlo siya. Unya, nakahinumdum na ko sa diyang magtutudlo pa ko nga usay na yung mga panahon nga ipapresent ko. Then ang pinakalisod nga akong hinumduman nga akong gipraktisan na yung gipresenta kinitawag kong sayawit. Kay ang sayawit kasi musayaw ang bata, mukanta, then mag-act pagid sila kinahanglan, mugawa sila facial expression. Unya, so kung sayaw ba ya, dapat ang ilahang lihok kanang ang say tawag ana, kanang uniform sila ang say tawag ba ana sa bisaya, kanang bitong kanang usa ilahang lihok kay kung na isa nga murag na ulahi o naguna murag bati ka tan-aon. Unya kung mukanta ka kinahanglan insakto ang timing, insakto imong tingog dili iabag, then kung mag-act ka so imong facial expression insakto, so ini imo nang isulod sa isa tanan, mag-act ka, magsayaw, magkanta pa ka. So grabe ka lisod nga. So ang akong gahimo nga training taman sa ginhawa o tanan ng lousy nga lihok kinahanglan ako kuhaon akong tulidon akong insaktuhon niya atong panahon na kayo niko ingon ang labang ko sa kuha nga magtutudlo pod ko, trainer pod ko. So kung trainer ka, kung magtutudlo ka, mas labaw pa ko. O kung kapangutana ka nga nung gahimo na ako nisi yung kinabuhi karon kay gusto na ako kuhaon ng imong mga lousy nga mga lihok. Haron mo gawas ang pinakamaayong nga lihok nimo nga
makit-an ko sa imuha. So, training ni siya imong gagian. Ako nasabtan ng panahon. So, mauna siya ako ang pamalandong akong ipa sa inyo karong panahuna. Mugunta na. O atangi ang mga sunod pa na kung mga pamalandong akong ipahat sa inyo ha. So, akong katapusan nga pulong, tratuha ko ninyo sama sa Samaritan nga, Samaritanhon nga babae, nga check up pa kung sa akong istorya, i-validate, susiha. Kung angay bang tuuhan, muniunta na ako'y napahat, nga kanang, wala na sayang inyong oras. So, ang kalina o kalipay, kadangat sa inyong panimalay, hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa imuhang panahon.